Quick Response Team Special Operations Group gimugna sa Roads and Traffic Administration sa Cagayan de Oro City para sa mas daling pagresponde sa nagkadaiyang traffic concerns. Ani ang report? Aprobado na sa Cagayan de Oro City LGU ang inisyatibo sa Roads and Traffic Administration sa pagmugna og Quick Response Team Special Operations Group kung QRT-SOG. Tumong niini ang paspas nga pagresponde sa mga traffic incidents nga nagapanghitabo sa syudad. Hanay nga deployment sa mga traffic enforcers sa kadalanan aron masiguro ang hapsay nga dagan sa trapiko. Lakip sab sa ilang mandato ang pagdakop sa mga motorista nga nakalapas sa balaod trapiko. So sila ang main nga task force, no, or ang main tasking nila is to respond dayon sa mga any given situations like naay bangga or naay heavy nga traffic. So sila ang main nga mo responde ni ana sila og mutabang sa atong katawhan. Sa karon, aduna nay duha ka grupo ang QRT-SOG nga gideploy sa Sector 1 o ang Kauswagan hantod Bulwa area. Ang Sector 2 nga naka-focus sa Central Business Area, partikular sa Kugon Public Market. Anaa sa 15 ka mga personahe ang gideploy sa matag sektor. Kung magmalampuson ang mong inisyatibo, sugdan gilayon ang pagmugna sa Sector 3 ug 4 sa lagyong dapit sa syudad. Sa atong mga higala, advice lang nato, no, to always follow traffic rules and regulations at all times lang gihapon. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.